Rang hili ni. Karon kay manguli na mi ron. Sayang di pa ta ko kaulion. Kaso sa tayo manguli na. Kita na lang ta. Ato na po ko sa Alicia. Muli, dagat sa Valencia. Babay na, dagat. Kay muli na mo. Di ko masaad og makabalik ba ko ano ang adlaw ko makabalik ang ulit. Kita na lang ta. Bye-bye. God bless you all. Sa tanan. Salamat, Ginoo. Ubanan gyapon mi nimo ron matag adlaw. Ubanan mis biyahe. Kaya mo ganit bugnaw. Ah, bugnaw diari. Mo diari. Eh, padayo ayo. Karoy. Ah. Tabilin. Samay. Ah. Mabaong tindi. May matang. Ah. Suka po ta. Baligyan na, tag 5. Hi, salamat. Ah. Muli na mi. Ay lang nga giana nilo katong Bungis dagat. Dali ra ka maabot. Asa na? Mas mag natuhag na share bill. A few moments later. Good morning, maadong buntag, maadong adlaw sa tibok kalibutan. Ug salamat, Lord. Salamat kay napugos ahang padag sa Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, bi dito mi og Valencia. Karon na napugos ahang padag lagi. Sa kay adlaw Huwebes naman ron. Tulo ka adlaw, upat ka adlaw nawa tong ahang kuan, ahang taga suroy og tindang ginagmay, taga suroy suman og inumugan. Dadari sa do tuwa na galing ning lakaw ning magpa-order na kuno pud siya og suman ugma. Mao lagi man tay lingaw ang daan ni. Imbis kay maguna ta ko kay nabong nangalindahaw, di naman sa ko maguna kay mulakaw ko unsa taad-taad ma managdamog kay moadto ko sang igagaw nga ay igagaw na sang bana atos tapit sa tukloy ning hariman gapon pag-abot na ho wa ko kay bawog sa iyahang purpose nga iya man kong giari si Amancia ayuban kanyusan na siya. Minsan pangatuon ko no kuron ho magpamahaw mo nang mato siguro ko unsang tataod. Das kuan Pistas San Agustin Triumpo wa mi nagka kita kay busy man siya. Da ako pod busy po ko tinda-tinda ko og salad sa basketballan. Kaya nangijawat lagi ngay makamamiso kaya di salad sa may gagaw sa taga poblasyon gipa tinda-tinda po ko ginagmay masud laman na piso kada buok. Mga mi magka kuan wa po ko makalaag sa ila kay mamalagi tog busy lagi pod manghinayang patos basketballan karon okasyon na naho kay ija mo kong ngari pangatuon ko sa ila kana si Ja. Gagmay pa may elementary. Oh, elementary lagi. Oo, elementary silingan mi dito sa ang lula. Kana si Jawa si Jay mama. Pud tadto na siya na ilo ba isa pangidakan isa pong lula murag pareha mi. Nakasilingan mi dito. Walang bisag karon panagsara naman mi magkita. Mao gyapon among ka-close. Chat bitutos bilita das ning agi. Wa man siya mudana og kanang ngadto sila kuan kay ba man sa gikan kong naoperahan. Hindi man sa hapon sa kong gibita ato ko numis ila karon mo nang karon. Basin day pod og kanang pwede ko dito ra ko manghaw. Taad na po ko ang ato ila. Lazo-lazo mo na dos pikas. Tuzoon na ilang bay natago. Mo nang manglabasa ko ron human ang panglaba mo adto ko didto. Gan sa ijahang. Isahang kuan nga ang man sa palaagan ko kung sila sa balik-balik dani plakad tuwa mi tao. Mamingaw man lagi ni Dani og way tao kay sa tatay pod wa diha samot way magtambay alis nangka. Way magdudan-dudan kay kami man lagi sa tatay nag-uban. Manang sige din siya labay-labay dan na sige sa pangutanang mamaalit og asa ra kuno ko. Gina ko mamaalis ta ko talagi kuno ko sa igsuon. Walang karon. Doon na napod. Makuan sa ko danis bye bye tao og kanang ngarong magsadong buntag kay kanang mga sounds uban mo mula pa sa laing baryo ag ka dungog doon na sugod na pod mo nang di ko ka kuan ka makabidyo-video og ani dinhi kay hibaw lagi di ko kay mo edit nga lagi mga makapiright lagi ng mga inganang tugtog. Malutos Valencia kay buntag sa duwa man ni napatugtog dito nga namay nang bay dikit-dikit. Darhi doon na aris pikas sa isang iduan tapos ibabaw higagaw mag-abot ang ilang sounds di ma kuan di ma, mo ilang lingaw ba patugtog sa zoo. Ring panglantawon ron nagahang mga tanom itong pagkuan pag lakaw na mo naman na may mong saging kang magdakang saging. Ibalik na kuan lukdo. Nagbalik lukdo. Og saging kay Sa man saging ah. Kuan ka ng kanang bang nay ani. Di man na maluto. Hindi man. Di man na madumog. Di na madumag. Ngano man? Di na madumog. Nagsuwabi to ko lang ni Agi. Di na madumog. Se, se. Se, gawas, pwede, gawas. Wala galing saging. Ito lagi nakuhaan na to na hag. Tulo lang to kasipi. Di mo to tong gida. Di mo ko na madumog ng ingan ng saging ah. Di mo na makaon. Ang kaaman ang kanang petohon. Samot. Di na maprito. Ngano man? Di mo ko na angay lutuon ng saging nga ingana. Kuan mo na. Angay ra mo na ah. Kilawon. Di oh magayon gidong ag hinog para sa kape. Hinugon sa na armasina o kagubot. Bauhan ni ngandang saging ha. Tanawa ko no. Ug kagubot na dito na madungag. Nakakagubot lagi na. Ambis ako no. Doon ag mungkod ko dyan bahay ang gi para sa kape. Di ni maluto dungagan og armas maluto ni pero kagubot ni. Nakasuway ko dani diyan naghana dani nga lata. Ang ilang manig kilawon siya. Ako ra may ding ang dana. Di bitaw ni madungag sa gingay ngani. Sige mo kog dang ang dana mo na ang gi para sa kape mabuntag. Di aw. Saging na, saging nga kagubot ni, pero di hari ning sodan di ni pwede maluto, di ni pwede og turon. Hanap gidang ang gi para sa kape na. Busog man ko. Dugi ko tasi. Napaligid iro unsud na pud. Sige ko sige wait. Gawas. Mo ba ni white brown? Si Louie dan na. Pakapihan ko rin kaya sakit ang tiyan. Buka mapi. Di sa man siya magtugan, nga sa ka maglakaw-lakaw. Ang cellphone nagbili ng gisadyo. Di sa mga nabilin. Diyos ka na. Di sa di ka natuog. Kasi dira. Niabot ang musilbos ka, idna, jag musilpon tos ka. Nabilin lagi dasang adlaw ka naging service ko. Tangtang. Sali mo pulang mabilin man, matangtang pa ng imong binuhi, mabilin pud na. Paita. Lain sa cellphone mabilin, cellphone man na importante, mo nang bizaan. Ko, mag-charge ako ha. Bawa man diya. Kadagandagan na po kung haara. Majugaling kay wa, kuan na. Dito ang post ilang ibabaw sa rehek. Ang pulilabdi. Mo lagi nga uwa pa ko kakape. Nagsiyaw na lang ang tiyan. Pakapiha ko. Tangan. Alam man lang. Ako na lang madagandagan na. Alam man kang dadal katong isa, katong Arabia. Atong itagaagsuman. Atong itagaagsuman. Na, ingaros Valencia, da, linaw nagdagat. Untay nga ron. Kape na sa bayo. Mga kape na may kape na sa bayo. Di lagi nang mga dukong ininit. Di may ang ibaylo ang saging. Kuna kay saging dad, laman dani, ug na akong di, uwa ko dani tao ay lang nanay. Kinami timbangan. Mga talan ng mga saging nakakaon na ko. So amo tanan namin ganit. Benta jadi mga namta. Para dyan ito. Ba, oh, kami mo. Oh, ano, Rida, gwapa ka do. Kung naghalin nag isang suman. Ah, di na lamang ka magpakuan. Wala ko man si Jo. Wa ba gusto mula ka ba ko? Pero ano ka pa ba ka buntag? Arong pat kag lupad at tuloy mong tawag ni Sidra. Nagwat ako kuang hilin og pakuha to ni jang kuan. Madto ka og di. Ang nagwat ko koy. Kanya Mulupad ko ko ka kwarta pud ko. Kay madyo lang po to sa kuan na ako'y 40 sa sagatos. Mamo lisod bitang kwarta ako ng panay pangitaan. O ka kwarta ka di pwede mo dawat ka kuan kinaturuan ni Muksing. Ako abot-abot ko luwan ano ling luksuon laman lagi na hapit lim. Para lamang makabayad ko kay gikaluyan na pos Ginoo makabayad naman jud pud ko. Kasi pag sumulupad ka, na di kay pako. Dagan-dagan, dagan na. Dagan-dagan. Maapas, maapsan na ang mga Anak ka kay giko kuan ako gikotom na gid ko. Di dyan sa madagday, tapos nakatimo ng suman. Wa makabayad. Di makape ko. Sila kay Na, sige na. Mutawag ko na yung pasignali, mutawag ko. Di kay kuan lin no kuan og tawagi lamang ko kay aron may ba kung may babastol. O, lagi tawagan na kang nabayang mahimo. Tawag laman len. O, Sa kainot pagka naglami. A few moments later. Flores Cabernalis nga. Pajag kaning tino yung pajag. Bulabay ko na nila sa kuan. Ila Mervin. Ila ka kuan. Kaya mga tuko lagi laman siya. Mga mani. Kaya man kay kananan sa una. Sa pay bagyo. Dani man to. Danila Insipilipa, Anhing Kudilpin, Bernalis. Mutod po niya magyanan sa unang eskwela pa kog elementary. Sa lulo. Kami gapon sa aman siya mag-uban. Tapos Nina Ayuban pod. Tapos Johnson si Dumi Ayuban pod nga tuanas Bicol karon. Napamlay gyapon na Lama Miriam, Felicio B na kanaan sa una kang na. Dari ko masimang dari lang bahay. Ni aning si Pilipa o king Gudilpin. Di am mga buong din sa una. Karon wa na. Hangat. Nabay ko ba? Harap tigalaman siya. Kato yan ang paustina dito to ah. Hala, may habas ko. Hala mo na yung ng baka ni Za. Kaman siya. Topi isa. Hala. May habas ko. Nadibiyabas. Sa guli. Ito ang pian sa unang ibabaw. Lohiyong. Ilan ang mada. Ito ilang baka. Ito ilang bahay na nani. Hala, lilig ang buongon. Kag may laman. Hala, mga adyo ko dani ron. Hindi ang prutas. Me! Kay tao. Daw biyabas eh. Ame! Ay, way tao. Ayo! Ayo! Asa ami? Dahil, nung siyang panganihan ko. Ha, Miza? Hala, lamig isang buwak. Me! Abi ko kuha ka diha. Hala, hala, may gibumri mong buwak. Arang man sing pamuwak na. Oo. Laban na ikag banig. Daghan na ikag kuandani nakita lang ko buongon dato. Buongon kisa man to. Naigagmay. Hala, manguha kog limonsito. Yun sa man ni, minarkot ni me? Minarkot ni pagtanom? Muntugay di ay. Ano, limonsito. Kamang rohadani kanunay. Sa ko ibalitang Nina ro, nasa nas Nina? Nina bang wala natin ka kung sa una. Hala mi nagsuling markot di ay kay mamunga ditso. Wala. Nanhira kog mga do. Nga puwak na guban. Sa karon eh. Na hinugmi. Ato. Kung mga danilin, kanang manglabay mga bata. Okay na pag ka. Ako lagi ko kay apanguhaan di kag hilaw. Hala. Kuya pag naman kuya kala nakang biyabas. Madug panganon ag hilaw. Apang bijaan ra. Wala mas promisa na mamiyabas si promisa mas ubay. Uy, si Plurami ba kanang no. Na mo na nag Ujus lungsod nag-abang na sila. Mao ni ay kano ay na ay Tra, grabe sa kag. Ano bunga? Kita ko buong na. Ang gipakaan ang mga prutas mo na pa gisubaybay. Buongon, kapayas, biyabas. Kaliwat lain si Pilipa ni. Kalaagan jud ko kaadto kita anong ko buongon. Wala jud ko diyang kwarta ibayad. Kung ganas injo amang ka. Di na mo kumudla jud tan-aw na sirado man. Usa isrado na ko sila nanay. Usahay pud mo labay ko abre. Nagdali po ko dadto kay na Ameripa. Gikan Asa ko mga kang tigripa? kuring kanang Ano, isay mo naghanap labay ng bitaw ko nga magpahatid kog motor. Naa po. Hamay imong ibilin. Wa uy, sa may bilin bang ko nga Uy, salamat sa biyabas buongon limonsito. panglabog na isay ang panguhaon man kay masayang mangkulin. Wala nalata na rin, labog na rin. Pasigo pa to. Dah, lata na. Masaya sa manumihatag og na imong ini po. Arang ipanglabog og kuan, usay ang dadon dadto ilamila. Say dadto lujo, dadto Mga lipay ito mata dadto. Wala gamay ran sa magising ay jawa. Ah, ani ra balik ipahatid ra ning Richard. Bangan, Daghan man kag saging. wa man nag na makada nagni-tracking pa to sila ma Kada sila saging sa Manila. Wa sila kada. eroplano man. Ah. Ano man hinuon tong kuan sa kanang tunaan basig wa basig nagsabod ba? Na naigaglipak lin. Nanay, hinog. Daghang man biyabas punuan dito ilaman siya. Napibungon na biyabas. Daghang biyabas dre. Daghan sa limonsito ato, mga punuag limonsito daghan, biyabas ug buongon, saging daghan. Ladyong tagaan ko ni ja. Tamis biyabas ha.